Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Joint Action Committee ka bakuntop ya kitray bat kinong tray parma parsiap ha ka arterik ujemmang arhajar arpoar kila panlong da ka jingelang patba hamadan nat nong krem halor ka jing sya khang bantray ya ki parma bat parsiap ha ka te ka than bat kawan ra jing e ki batray bakta bat kinong bela Nakalyang UMLE ka than ba lambor mangyang haba ay jingkren ha ka jingelang ulaong ba ka sorkar nakapor siya kapor kong ba ki patba kinyeng hala ki jong ki kijan banseng kam la jong henry habala persyang banseng ki kam kelawan pensangye Hagate ka jingelang UMLE ulaong ba ka Forest Department kam day banwantu kelar shoot nang ni syakman bat ki patba ru kintray bet kum baju tray Wang anwan sanay ringkat bet ka kubor kamangan ay sa pay naman kamday syo yayiban siya kren yakaju si kaju banyakren siya kren kaju si kaju hangay amdan kataka lantay kapanwanga nakmantaka jinsok yung pay nganang kaso bakalang no ay Hindan por banyawan siya wan hangay nga sauki yakanigas ngay naman nga tipsay Baka sorkar kajuang barabor kumay basobha panyayeng halaki kejak na jong nagbenta jong kikhan samla kibamyo kamyo jam yeng halaki kejak na jong ya persang banseng kikam na jong hangay menta andala pelay layat kikam na jong sarum sanyang menta apoy pat na kanotis na ka Forest Department hato kasudaymo kamlong talabuyit traditional mining kabamot ni penggangkam tang dauste tang da utanam bekay fair bat kata ka mining license kamot kiwan ra digimisin bahe mining license kabamot bansalan lumar sabar kajalang bansalan lumar Sabar tadi hangay yaga traditional mining kabangikot kaday kayo nakabanta bantandap yaga jinggangkam tang hapo jala ngimla banyak penhap yaga taga mining kabagipama sa Bangladesh bat yaga mar kabane hangay hapo yopo hat hapo kanay ka East Coast Hills laday yakren kamag umar ubamina po East Coast Hills ukod po East Coast Hills umlaytan sa kibuhay umaro bang iti hapo kanay ka is kasi mining kabama lang day na magata habang iyo banyak ren nga kuha banyak hulipay bang nila penbek nga lang mansabu yung kasway ba uchaman jong kabday banpet yung mining ubratung na kasuka kami ngin sayo banyak siyang bat kunay uchaman bat ka komedi jo yagabagin sa aji mo di kung no bangin may ben punsok na magkakantiyan ka buong doon kam tang ka permit ang doon kam ka mining nga sikuha ba lang ay hindi doon mo yung mga abang ikpay ginagod na ito ano man ta tres ka baro nga ngamkwa siya ang snap niya kata ka dyan panbait na kabang panbait na na may ngayon saus niyam kasi pula haju si haju karena kuwa banang ipi jat peladan lang so kiwaitat ki amane kiblaydan harang ngapor ngan sulay kredit banyikren hangay nga kuwa banang ipi bama payro yatray yakta yabala kumba jubla kiston ka siya kumba pijuplay yay play bekunta ben nga kuwa banay ganay ka message kabakhan ba mga ongi ang Forest Department wag one to klarsyo ng may sakmat bagi pagbakin kay kapaman ngayon may lahat siyo banyak kren si kren saus na mga kren kahit nga kuwa batang ipay ganay kakubor ka mga pasabay baladadan mano kita gi-observe ban banong bangin kang ipay ongi kita kini ay kunotes mapaywan mo prinsyo ongi ay kunotes yung how Emily ganong kriyan ang tahan sa ipayken wak prinsyo yung ginotes ng may sakmat pero bayin nga kenda ka ba siya ay hakalay kapor umono bon ay notes pan bagkatiyang baka number 4 yung ta naman unso yung kren nga
hagalantai kejing penyak juri ulono bawan biang pewat ng puding ya katong notice siyam kalay ka number phone jung to pagkakatiyan jung to ay kalama pa'y daunta kamong nukhan hagsakapon ay notice mo pan kalama pa'y now to nawan bitsaong kunay mga laong mga wat pintot yo nga hatalo nga ka-ambulance kamabahay kita hapan kan kami manse traiso kunyo nangay gijipsi pulit ka banais po nanday dyan dia unang iti ka mara mutlawan yung space po parma di may pagipulit mo ilang dyan nanday sa atyo mga balong lalo nga nara pa wiyaw naguswig yung lawan pulit yung kipuno hey ruwan daw pulit doon yung yung asawa sa rin wiyaw yung mga dibabot yung yaw si justice mulay siya pa wiyaw hangnay halat ban mo siya wiyaw ang broba lawan pulit hali na diyang widing habang niya shipping hapo kakandaw kasi na diyang habang niya tuyo kanya namin siya no dahil na magtawa po lok tuyo nga kuwa bang kendak na syegdan ano po pay na ibig lang yung kakam kabanyasat kadi may hagani ka po nga kuwa ba niya po bangin sa khot mo hagatayo kabanwan pinom ringkat yung Joint Action Committee lagabangin nyo siya ba niya siyang Badka Committee kala Punskam daga Sokar India yang dengan khot yang kejiwalang hagabang kila ay kajing menjur kiong batang dal ka permit kala biang ya kini ki local kiba penfay hapo kani kari bagi jui ngundon kam ya kita license mun hadin jong kata mafoy ding ya tuwe ya kata nganding ne ya kam ya jong kabasa nagpunta ban pentikina baga munday bandon kajing sir hapo kani kari kasip kajong nga kajong pay bangnya trebe kumba jutre barabon bangong ya pay WhatsApp tieng adon nga ringkat bakiro bangba pawalok baik kibangay lamba sa kisnang gitaw baganong katatan namar uyo ikidaw kiong ba dan kitulong kibangay lamba nang ta kinadulot dahil nga siya pangsno siya pay ba sa lapit ha haguntay ka ba mapay pisamstat magpisamtip na magaligakam dyan pay nga nganumla dan patay hanggang siya pigay si Husiar hakapor ba pay gitway tanong kita ya kitulong kibli bantu na kato ka